Maayong buntag mga higala, no? Balik na po ta sa ato nga programa, ato nga di ta malimot sa pag-abli sa ato nga pagdalas tong Biblia ug sa atong ballpen ug notebook. So atong ang series na to karon sa lesson 1. Lesson 1 no mo kini ang pag-ampo. Atong tukion unsa ang pag-ampo. Diri sa gitawag unsa ang pag-ampo. Diri sa Romans chapter 12 verse 12. Kaya kung basahon na nag-ingon sa diri. Ug tungod kay aduna kitay paglaom nga maayo ang atong umaabot, kinahanglang magmalipayon kita. Antuso nato ang mga kalisod ug magampo kita kanunay. So challenge sa atong matag usa unsay giingon? Ug tungod kay aduna kitay paglaom sa umaabot nino, sa umaabot aduna kitay paglaom nga maayo ang atong umaabot, kinahanglang magmalipayon kita. So magmalipayon day kita. Kasi na atay mga problema dili kita magkaguol. Nagdasig ang pulong sa Dios nga magmalipayon kita, no? Antuson ngano unsay giingon? Antuson nato ang mga kalisod. Daghang mga kalisod, no? Unsa may kalisod sa imuhang kinabuhi karon? No, mga higala? Unsa mang kalisod nga imong giatubang karon? So naajoy na unsay giingon sa pulong sa Ginoo magkalipay. So kalipayan din nato nga moabot sa ato ang kalisod, no? Og magampo kita kanunay. Magampo kita kanunay. So ampo sa walay paghunong, no? Padayon kamo sa pagampo. So arita sa magpadayon daw sa pagampo. Bisan moabot sa atoa ang mga problema, bisan moabot sa atoa nga mga problema, mga kalisdanan, kalisod, kapitos, no? Pero ang pulong sa Dios nagdasig kanato nga magampo kita. So padayon sa pagampo. Okay, so nasa itiknot lang ha, Colossians chapter 4 verse 2. So tan-awa lang diha kay mo nalaksi ako ang Biblia. Okay? So nag-ingon dire. Ang pagka-Kristohanon dili lang pag-apil og usa ka relihiyon. Una sa tanan, usa kini ka pakigrelasyon sa buhi nga Dios. Ang pakigdait o pag-istoryahay importante kaayo aron dunay maayo og nagatubo nga relasyon. Ang pag-ampo mao ang pakighinabi sa atong amahan. Moistorya kita kaniya og siya usab moistorya nganhi kanato pinagi sa Biblia. Mao kini ang sakto nga pag-ampo, dili usa lang ka linya kundi duha. Adunay panahon nga moistorya kita ug adunay panahon nga maminaw kita. Daghang paagi nga makigistorya ang Dios nganhi kanato. Pero ang pinakaklaro mao ang mga pulong nga atong mabasa sa Biblia, no? Mga buhing pulong diin nagadasig, nagabadlong, nagatudlo og nagagiya kanato sa Hebrew chapter 4 verse 12. Moistorya kita kaniya ug siya usab moistorya nganhi kanato. Mao kini ang sakto nga pag-ampo, pakighinabi sa Dios. So dialog, no? Ug dili lang pag-istorya sa Dios, monolog. Nganong moampo man kita?
Nganong moampo man kita? Daghan kaayo og rason nganong moampo kita, pero ang duha sa pinakarason mao kini. Ang duha no, pagpalalom sa atong relasyon sa Dios. Number 2, pagdawat gikan sa Dios. Number 1, duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Arita sa James, Santiago. Sige ingon dire. Santiago 4. Sige ingon dire. 4 Santiago 4 verse 8. Ingon siya. Duol kamo sa Dios ug ang Dios moduol kaninyo. Kamo nga mga makasala pag kinabuhi na kamo nga hinlo. Ug kamo nga duha-duhaon hinluin ninyo ang inyong mga kasing-kasing. Sige ingon diri sa 9. Pagsubo kamo paghilak sa hilabihan tungod sa inyong mga sala. Inay mga mukatawa kamo og maglipay. Pagsubo hinuon kamo, pagpaubos kamo diha sa Ginoo og iya kamong pasidunggan. No? Ato ding hilakan ang atong mga sala. Sige undi. Duol kamo sa Dios. Command no? Command. Muduol kita sa Ginoo, no? Muduol kita sa Ginoo. Duol kamo sa Dios. So muduol kita sa Ginoo aron nga unsa man? Aron pagyagyag sa atong mga sala, no? Muhila kita. No? Tungod sa atong mga sala. Wala nagpasabot nga ang mga anak na kita sa Dios, lalom na dayon ang atong relasyon kaniya. Ang pagpalalom og relasyon kinahanglan lihokon og trabahoan. Pinaagi sa paghatag og panahon sa pagampo, atong masinati og mailhan pagdugang ang atong Ginoo. Kung taas ang panahon nga atong ihatag kaniya, masuod nato siya pag-ayo sama sa gibuhat ni Moses og ni Joshua sa Exodo 33 verse 11. Muampo kita aron mailhan nato pagdugang ang atong Amahan sa langit. No? Sama sa gibuhat ni Moses og ni Joshua. No, saud kay sila sa Ginoo. Pagdawat gikan sa Dios. Anita. Pangayo kamo og kamo hatagan. Pangita kamo og kamo makakaplag. Pagtuktok kamo og ablihan ang putahan alang kaninyo. Sa Mateo City na siya, no? So, sa gani ingon? Nakulangan ta, mangayo tas Ginoo. Hatagan ta niya. Dahil kung mangita po ta, na makakaplag ta. Mutuktok ta sa iya ha, ablihan ta sa Ginoo. Mga Lord, salamat Lord nga makakuan kong trabaho karon, nagatuktok ko sa imong pultahan Lord sa imong ablihan ang mga bintana sa mga panalangin, no? So, muduol ta sa iyaha nga ihimo natong Ginoo si Jesus Christ. Adunay sobra 3,000 ka mga saad sa Dios nga nasulat sa Biblia. Ug kini mahimong mga saad lang nganhi kanato. Kung wala kita nasayod niini ug dili kita kahibalo, maampo. Madawat lang nato ang gusto ihatag sa Dios nganhi kanato pinagi sa pagampo. Ang Biblia nagsulti nga ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan nyong pagampo. Human natong pagampo, Lord nga akong giampo gipangayo da nimo nga example no makatrabaho ko nya dayon Lord nga mangayo ko nimo og kanang kuan. So nagtuktok na ta sa Ginoo na ablihan niya ang bintana sa panalangin. So human na nang tanan, pasalamatan din natong Ginoo. Lord, salamat Ginoo sa mga butang nga akong gipangayo, kini imong gihatag. Kani iyon ang pulong sa Dios nga kun kita mangayo atong tuuhan nga ato na nang nadawat, bisan ang mga butang wala pa dinha. Di ba? So pangayo nga dili ka magduha-duha. So ihatag jud na sa Ginoo. Amen. Salamat kay si Ginoo na.
Naana siya sa Philippians chapter 4 verse 6. Nag-ingon rin, ayaw kamo kabala ka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Uban nagpapasalamat sa tanan yung pag-ampo. Diba? Unsay mga prinsipyo sa pag-ampo? Unsay mga prinsipyo sa pag-ampo? Pag-ampo sa tago. Okay. Una sa tanan no. Nag-ingon sa diri. Okay. So, paano ni kabuok? 7 ni kabuok. Pag-ampo sa tago, unsay mga prinsipyo sa pag-ampo? Pag-ampo sa tago, number 2, pag-ampo nga adunay pagsabot kinsa ang Dios. Pag-ampo, number 3, pag-ampo uban sa pagtuo. Number 4, pag-ampo ngadto sa amahan sa langit. Number 5, pag-ampo pinagi sa pangalan ni Jesus. Number 6, pag-ampo nga ginihan sa Espiritu Santo. Number 7, pag-ampo nga kinasing-kasing. Ana din ano? Na mga prinsipyo sa pag-ampo. 7 ni sila kabuok. So, atong unahon na number 1, pag-ampo sa tago. Og kun mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga o diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila apan kon mag-ampo ka sulod ngadto sa imong lawak unya lakip ang pultahan, takpi ang pultahan og pag-ampo sa imong amahan nga dili makita ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. No, sa Mateo 6 verse 5 to 6 sa ni siya. Ang atong mga pag-ampo dili para makita sa tao nga kita mga Dios nun. Ang pag-ampo sa tago nagpasabot nga ang atong motibo dili pakitang tao kundi para gyud sa Ginoo. Ana siya na. So artist number 2, pag-ampo nga adunay pagsabot kinsa ang Dios. Sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-una nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan naibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya sa Matthew 6:7-8. So naibalo na ang Ginoo daanan ni no. Naibalo na ang Ginoo daanan ni. No? Daghang mga Kristohanon mura og mga pagano. Sila nagtuo nga pinaagi sa ilang taas og balik-balik nga mga pag-ampo mutubag ang Ginoo. Ang ilang pananaw sa Dios walay pagpakabana ug dili interesado mutagbo sa ilang mga panginahanglan. Kini nga panghuna-huna sayop og nag-ingon si Jesus nga wala pa gani kita mangayo nahibalo ng daan ang atong amahan sa langit. Kini nagpasabot nga ang Dios nagpakabana og andam siya mutagbo sa atong mga panginahanglan nun kung kita mangayo. Mateo City. So kung nakaampo na kana, nakapangayo na kanana, ayon na sa siya og balika, ingon na lang ta nga, Lord, salamat Ginoo sa mga pabor, salamat Ginoo sa imong tubag niini. Ana na mo rin na atong ampo atong ipasalamat si Ginoo na Lord, salamat Ginoo sa tubag niini. Bising wala pa na diha no, salamat Ginoo sa tubag niini. Ginoo mo pagkabana man. Number 3, pag-ampo uban sa pagtuo. Walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Kaya ang moduol sa Dios kinahanglan gyud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya, no? Hebrew 11 verse 6. Ito pag-ampo uban sa pagtuo. Makadawat kita sa Dios pinaagi sa atong pagtuo. Matthew 9:29. Dili mo tubag ang Dios sa bisan unsa lang nga pag-ampo kundi kadto lang pag-ampo sa pagtuo. Mark 11:24. So, pag-ampo nga naay pagtuo. So kung nagduha-duha ka, dili sad na siya tubagon. Pag-ampo number 4, pag-ampo ngadto sa amahan sa langit.
Ingnan ini pagampo. Amahan na mo nga ana sa langit. So guide na siya no. So Mateo 9:6 o Mateo 6:9. Ang gitudlo ni Ginoong Hesus nga nagampo sa iyang mga tinunan diretso sa amahan nga langit nun. Aya pangita og larawan o rebulto hinuon pakistorya sa imong amahan nga dili makita. Mateo 6:6 kinahanglan mo balik kita unsay gitudlo sa Biblia aron epektibo ang atong pag-ampo. No? Kinahanglan mo balik kita unsay gitudlo. Unsa may gitudlo sa Biblia? So adto ta dito mo to. So mao ni ang gitudlo sa Biblia. Number 5. Pag-ampo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, magpagpasalamat kamo kanunay sa amahan, sa Dios Amahan tungod sa tanang butang. Efeso 5:20. Si Jesus lang ang miadto sa cross aron pagbayad sa atong mga sala ug tungod niini siya lang ang tigpatunga sa Dios ug sa tawo. 1 Timothy chapter 2 verse 3 to 6. Busa walay makaadto sa amahan gawas kaniya. John 14:6. Tungod sa atong pagkahiusa kang Hesus, magamit nato ang iyang pangalan pagpangayo sa amahan ug dunggon kita. John 16:23. Ang Biblia nagtudlo nga moampo kita ngadto sa amahan pinaagi sa pangalan ni Jesus nga atong manluluwas ug manlalaban. Efeso 5 verse 20. 1 John 2 verse 1. Si Jesus atong manlalaban. Number 6. Pag-ampo nga giniyahan sa Espiritu Santo. Sa samang paagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa Espiritu. Kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Romans 8 verse 26. Buhata kining tanan diha sa pag-ampo og pangayo kamo kanunay pinaagi sa Espiritu. Efeso 6 verse 18. Bisan og nangayo kita diretso sa amahan pinaagi sa pangalan ni Jesus, kung wala magyahi og mauban ni ang atong mga pag-ampo sa balang Espiritu, dili gihapon kini matubag. Ang pag-ampo dili pagpangayo unsay imong gusto, kundi pagpangayo unsay gusto sa Dios para kanimo. Ani day, Lord, unsay akong buhaton para kanimo. No? Lord, unsay akong buhaton para kanimo nga malipay ka sa akong kinabuhi. So ana day no. So number 7. Okay. Wala pa. Madungog ang atong giampo kung kini sibo sa iyang hingpit nga kabubuton. 1 John 5:14. Dili kita makahibalo sa kabubuton sa Dios sa atong kaugalingon, busa ang Espiritu sa Dios ang mutabang kanato. Romans 8:26. Siya ang mga liyupo sa Dios para kanato. Romans 8:27. Busa una kita moampo, mangayo kita og tabang sa Espiritu Santo nga mogiya kanato. God the Holy Spirit, giyahi ko sa akong iampo karon. Number 7. Pag-ampo nga kinasing-kasing, unya mosangpit og mag-ampo kamo kanako og tubagon ko kamo, mangita kamo kanako og hikaplagan ako ninyo og kay kinasing-kasing man ang inyong tinguha. Jeremiah chapter 29 verse 12 to 13. Og Jeremiah 33 verse 3. Mangita kamo kanako og hikaplagan ako ninyo. Gibadlong ni Ginoong Hesus ang mga Parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod nga sila nagsimba sa baba lang apan ang ilang kasing-kasing wala. Mateo 15 verse 8. Kinahanglan atong masabtan nga ang Dios wala magtan-aw unsay porma sa atong mga pag-ampo sa gawas kundi ang porma sa atong kasing-kasing sa sulod. 1 Samuel 16:7. Luke 18 verse 9 to 14. So man siya ang klase sa pag-ampo sa lesson 1. Sa lesson 1.
no? Sa lesson 1 na siya, o arta sa lesson 2. Series lesson 2. Unsaon na to pag-ampo? Ingna niini pag-ampo. Amahan na mo nga ana sa langit, simbahon ng ngalan mo, maghari ka kanamo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo, ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay. Luwasay noon kami sa dautan, kay imo ang nga gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. So ang ana no, gitawag sig ingon nga arita magkuha bitaw diri og kuan. Pinag-ingon sa diri, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. So anita, kani ba ingon nga matuman ang tumanon ang imong pagbuot. So tumanon sa ato pa, tao na siya nga motuman sa pagbuot sa Ginoo. Unsa may balaod sa Ginoo atong tumanon? Sa may balaod sa adlaw ipapahulay mo, simba ka, di jud ka pwede mo excuse. Compulsory man na, no? Compulsory na. So sugo sa Ginoo, di ka pwede mo balibad. Nga og tumanon ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. Pero ngano man lagi sa panahon sa pagsimba, dili man lagi manimba. Kay maingon naman lang, may pagwa magsimba kay mao ra gihapon. Tan-awa kanang nagtan-aw la ka sa literal ba, diha sa literal nga pamaagi ba. Nagtan-aw ra ka pero wala nimo tan-awa unsa imong relasyon ngadto sa Ginoo. Ayaw pagsigig tan-aw sa mga tawo para dili ka mapandol, no? Ayaw pagsigig tan-aw sa tawo. Totok kadto sa Ginoo. Focus ngadto sa Ginoo. Kay ang Ginoo ra man way sala. Mopita na nanimba na kay naningkamot puno pa siya relasyon ngadto sa Dios. Nga ikaw nagsige kag unsa ba na sila naluoy kay ka, kinahanglan maningkamot ka kay individual ang kaluwasan. Kinahanglan matauhan ka, kinahanglan dili na imong mindset kay ina na imong mindset wala gyud, no? Wala ka katuman sa kabubuton sa Ginoo. Unsa Ginoo? Og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Unsa may pagbuot sa Ginoo? Compulsory ba nang manimba ka? Mo ila jud ka, bow down jud ka, piko ginang tuhod nimo aron sa pag-alagad sa Ginoo, no? Pero ayaw tan-awa kana imong makasilinganan, ayaw tan-awa kay luoy kay ka, masila kag tan-aw nila, mas may pamangko nila kung magsimba, nakasala jud ka ana ba. Paningkamot jud ikaw nakabati ka karon, paningkamot jud maduol jud ka sa relasyon ngadto sa Ginoo. Kay mentras buhi pa ang ipakadak-an relasyon, dili relihiyon. Di ba? So, maningkamot jud ka. Ano man? So siha ra gud imong kagalingon. Unsa imong gibati? Dool bang Ginoo? Alayo ba? Peligro. Unsa man? Kontento ka? Wa jud ka katuman ana. Compulsory man eh. Og tumanon ang imong pagbuot. Unsay pagbuot sa Ginoo? Ato siyang sugo man sa Ginoo, ato siyang simbahon, ato siyang alagaran. Nya ano man lagi, nga imo mangyapon kabuot may matuman, di man ka mo simba. Nagkurog ni ang yawa gani, nagkurog ang yawa no, nasa Biblia nagkurog ang yawa. Kaila sa Ginoo kurog pero wa man siya mo simba ang yawa, nagkurog siya. Pero ikaw, ngano di ka mo kurog? Labaw pa di ka sa yawa. No, di ba? So, ana gyud ayaw panghilabot sa uban unsay iyang kuan. Bahala na paningkamot baduol imong relasyon ngadto sa Ginoo. Ayaw sige tan-aw na ng mga tao na naningkamot pud baya na. Kay ang hospital sa espirituhanon nga bahin mao ang simbahan. Ug ang ospital sa ato ang pisikal ana din na hospital ang pisikal pero sa atong spiritual nga bahin, manang simbahan. Masakiton ba kalag? Ningkamot biya pud na para matuto. Paano?
Na ikaw pa ning kamot. Ang ayaw pa pabilin nga inana. Sige rang panghilabot sa uban. Ay, nana, ay. Na, gilimbungan kasi hawa na. Para mugahi mo kasing-kasing nga dili na kamo ilas Ginoo. Na dili na kamo luhod, bubaw down sa Dios. Na, paningkamot. Nga doon jud imong relasyon nito sa Ginoo. Ha? May panahon pa sa pagrepent. No? Repent. Repent. Ayo sige tan-aw sa puling sa uban. Tan-awa jud imong puling ngadto sa Ginoo. Lano dako kay ko pagkulang sa Dios. Dako kaayo ko pagkulang sa Ginoo. Ana no. So ana lang. Simple lang kaayo, no? Unsa giingon dire? Og pasayloon. Ano sa ingon? O pasaylua kami sa among mga sala. Nihangyo tar sa Ginoo no, o pasaylua kami Ginoo sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Anita. Ug ang nay nakasala nato, na dili nato pasayloon. Dili sad ita pasayloon sa Ginoo to sa langit. Kay ang ingon man diri ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Naghangyo o pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Kung dili dayta makapasaylo sa sala sa uban nga rinato, dili po dayta pasayloon sa Ginoo. Sa atong mga sala ngadto niya sa Ginoo. Ato jud tan-awon atong kaugalingon, atong susihon atong kaugalingon. Sige tagsusi sa atong kaugalingon. Lord, pasaylo ako Ginoo sa akong mga sala. Ayaw sig tan-aw sa puling sa uban. Ayaw sig tan-aw sa puling sa uban. Imong kaugalingon tan-awon. Tan-aw nato atong kaugalingon, Lord. Mabita mag-agulo, no? Mag-agulo gid kita. Mag-agulo gid kita. May panahon pa sa repent. Ayaw pasaylo sa Ginoo. No? Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay. Luwasahinon kami sa dautan kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kangturan. No? Amen. No? Ing ana. Mateo 6:9-13. So man na siya. Mao kini ang gitudlo ni Ginoong Hesus nga pagampo para sa atong tanang magtotoo. Dili kini isag ulo. So giya lang ni. Kini siya giya lang ni. Giya lang ni siya ba? For example lang na siya. O giya lang na siya. So na natay mga idea. So unsa may mga personal na to mga prayers. Unsa may mga personal na to mga pagampo. So man na siya atong mga kinahanglan sa atong personal ana no. So man na siya. Para sa tanang magtotoo, dili kini isag ulo. Memorize kung dili usa kini kagiya. Giya hanay outline unsaon pagampo kung imong sundon ang hanay niini nga pagampo kompleto ang imong pagampo unsay nalangkob niini nga hanay sa pagampo no paghatag ug pagsimba sa Dios arita amahan namo nga langit nun amahan namo nga nasa langit simbahon ang ngalan mo simbahon ang ngalan mo Mateo 6:9 kini nga klase sa pagampo mao ang pinaka-importante tungod kay imong gihatagan og pagsimba ang iyang imong amahan sa langit. Niini nga pagampo ikaw nagahatag og pagpasalamat, pagdayig, pagsimba. No? Unsay iyang nabuhat kanimo? Psalms 95 verse 2. Muduol kita kaniya. Psalms 103 verse 1-5. Sugoon nato tong kalag-kalag dayga ang Ginoo, kalag dayga ang Ginoo. Atong sugoon na tong kalag-kalag dayga ang Ginoo. Pagsimba sa iyang kahalangdon ug kataas. Psalms 95 verse 6-7. So, take note. No, sugoon dyan nato tong kalag-kalag simbaha ang Ginoo. Mo na nga mosimba kita sa Ginoo. Niini nga pagampo wala ka na nga nagapangayo sa Dios kun dili ikaw ang nagahatag kaniya unsay iyang ginapangita tinuod nga pagsimba
John 4:23-24 niini nga pagampo ang imong tumong mao ang amahan ug dili ang iyang mga butang. Ang iyang naong ang imong ginapangita ug dili ang iyang kamot. Ang imong motibo mao ang pagpanalangin kaniya pinaagi sa imong mga pagdaig ug pagsimba ug dili lang ang pagdawat gikan kaniya, no? So modaig kita sa Ginoo kay taghaan ra man kita sa Ginoo. Pangaliyo po nga ang katuyuan sa Dios moabot og matuman. Maghari ka kanamo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituman kini dito sa langit. Mateo 6 verse 10. So ana no. So dili tanan nga gikahitabo sa atong mga kinabuhi o gipalibot kabubuton sa Dios, no? Adunay mga panghitabo nga minugna sa panulay o minugna lang sa tao. So adunay panghitabo, no? Unsa may mga example, no? Busa gitawag kita pagampo niini nga klase nga pagampo nga maghari ang katuyuan sa Dios dinhi sa yuta sa mga kini gipatuman dito sa langit. Atong iampo nga ang gingharian o katuyuan sa Dios maoy matuman sa atong kinabuhi, panimalay, trabaho, negosyo, ginabuhat, lokal nga iglesia, komunidad, silingan, pang gobyerno, nasod tibuok kalibutan. So mo na siya nga kinahanglan ato pod na siya nga iapil sa mga pagampo. Di kay ato lang kaugalingon, no? Unsa no? Dili tanan nga gikahitabo sa atong mga kinabuhi og palibot kabubuton sa Dios. So anita panahon bitaw sa gitawag bitaw siya og kana bitang bahin, example na bahin sa kaminyoon. Nananghid baka sa Ginoo nga magbinyo na ka? Bidaw be, pamalandungan. Pananghid ba ka sa Ginoo? Maminyo na ka. Magminyo, Lord, magminyo na ko, Lord. So mao ni nga fix nga lalaki or babae sa akong kinabuhi. Babae lalaki raman jud gimugna sa Ginoo, no. So ana magsugod. Kinahanglan nga mananghid gyud ta sa Ginoo. Kay kun di ta mananghid, ma-failure gyud ta. Tungod kay wala man ta na nanghid mo nang na-failure gyud, nagbuot sa tag-atua ba. May mapamalandong ta. Hala no, nakapananghid ko wala. Lord, imo ba ning kabubuton? May kining laki ha or kining babayhana? Maoy akong mahimong kapika sa kinabuhi. Kung dili man og galing, ingno na lang. Kung dili man siya gani Ginoo, maoy gi tadhana, maoy gi takdo sa akong kinabuhi nga mahimo na akong kapika sa kinabuhi. Ayaw lang. Dili lang. Ipalayo na. To sa mauna pa siya kaminyo, no. Kay dili man ang lalaki maoy gitagana sa Ginoo alang kanimo. Adunay mga failure sa kinabuhi, pagtesting sa kinabuhi. Kay ikaw nangalagad og Dios, kita nangalagad og Dios. Kung dili kita makaagigdag ko mga butang sa aton kinabuhi, kung himuon kitang mahimo kita nga unsa man po imong istorya, kung dili ka makaagi na ng mga butanga. Kung taas imong naagyan, taas pod ang tawag sa Dios kanimo. Hello. Taas ang tawag sa Dios kanimo. Kay nga naman, adunay ipahandle sa Ginoo kanimo. Adunay na mga tigulang, no? I-share na ko. Nay mga tigulang nga makangkar. Maingon nga, maulaw naman sad mi oy. Kay kamo mga batan-on pa niya, kami mga tigulang na niya. Nya about sa espirituhan nga bahin. Anong wala kay kahimuan ba? Ay sige lang nay, itugot lang. Kay kami nakaagiman sa ingon ani nga butang ha.
So unsa po among i-share kung wala pa mi kaagi. So nakaagi mi na ni mga butanga giparamdam mi sa Ginoo niya ni aron amo po di ka share ngadto kaninyo. Bitaw sad. Ana no. So muna nga adunay mga butang nga i-allow sa Dios sa mga panghitabo aron muna imong stepping stone. Nga. Munay kuan ba? Nga imong mapasaran. Kinahanglan mapasaran na nimo ng pagtesting. Mapasaran. Kinahanglan pasado imo nang mapasaran. First ang second ang hantod jud hantod sa kinalasang pitik sa atong pulso. Hello. So yung anak no. Naigon siya. Ihatag ka na mong kalanon nga among kinahanglan karong adlaw. Mateo 6:11. Kung ang mga yutan-ong amahan aduna gani tinguha pagtagbo sa mga gikinahanglan nun sa ilang mga anak, labaw na gayud ang atong amahan sa langit. Mateo 7:9-11. Gimanduan kita ni Jesus pagpangayo sa atong amahan unsay atong mga gikinahanglan adlaw-adlaw. Adunay uban nga wala makadawat tungod kay wala sila nangayo. Santiago 4:2. Mga rason ang babag nganong ang ato mga gipangayo dili matubag. Sala. Isaiah 59:1-2. 1 Peter chapter 3 verse 12. Naabay kay gipangayo wala pa mahatag. Number 1 no, sala. Number 2, pagduha-duha. James chapter 1 verse 6-7. 11. Sayop nga motibo. Kung sayop nga motibo, sa James chapter 4 verse 3. Kung sayop nga motibo, di gina nimo madawat. Og arisa number 4, panagbingkil. 1 Peter chapter 3 verse 7. Number 5, dili hingpit nga pagkabubuton sa Dios. Sama ni Lord, kung kabubuton nimo Ginoo akong gipangayo, mahatag din na sa Ginoo. Dili hingpit nga kabubuton sa Dios. 1 John chapter 5 verse 14. Walay maayong relasyon kang Kristo. Number 6, walay maayong relasyon kang Kristo. John 15:7. So mo na siya no. Pangayo og pasaylo sa atong mga sala. Og pasayloa kami sa among mga sala. Mateo 6:12. Dili plano sa Dios nga kita makasala, pero kung makasala kita, gitawag kita pagduol kaniya pinaagi sa atong manlaban nga si Ginoong Hesus. 1 John chapter 2 verse 1. Gitawag kita pagkumpisal. Repent. O pagtalikod sa mga sala nga atong nabuhat. No? Proverbs 28 verse 13. Ayaw ikumpisal sa Dios ang mga sala nga dili nimo gusto biyaan. So dili daw nato ikumpisal sa Dios ang kay mga sala nga dili gustong biyaan. Kung tinuod ang imong pagpangayo og pasaylo, adunay duha ka butang nga mahitabo. Pasayloon niya ang atong mga sala ug hinluan niya ang atong mga kasing-kasing gikan sa kadautan. 1 John chapter 1 verse 9. Kung dili naman lang pod nimo mabiya-biyaan ang imong gipangayo og pasaylo, ayaw na lang pangayo pasaylo. Ito ba nakabisyo? Kung naa man kay mga unsay gibuhat nimo nga ikaw rin ni balo no? Ay na lang nagpangayo og pasaylo sa Ginoo. Kung dili naman kakabiya-biya na. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Mateo 6:12. So may utag pasaylo dia sa Ginoo og ang mga butang nga di nimo kuan ay na lang pang pasaylo, sige na nang balik-balik, no? Sa di ka kabiya-biya sa imong bisyo na ana na lang ka diha dapita. Sao na lang na. Ya narabay langit imperno. Tungod kay ang Dios nagpasaylo na kanato diha kang Kristo, kita usab mohatag og pasaylo ngadto sa uban. Ephesians chapter 4 verse 32. Mao kini ang pinakarason nganong mohatag kita og pasaylo sa mga
nakapasakit kanato bisan ug wala sila mangayo og pasaylo ngani kanato tungod kay kita nakadawat kita usab muhatag. So dadawat nato ang kapasayloan nga igipasaylo tas Ginoo muhatag sa tagpasaylo ngadto nila. Wala kitay katungod nga mangayo og kapasayloan sa Dios sa atong mga sala kung kita usab dili maantigo mo pasaylo sa sala sa uban. Mateo 6:14-15. So muni pinakasakit. No? Sakit man ni. Sayon ra basahon, pero sakit baya ni siya. Pero tungod og alang sa Ginoo. Lo. Amen ba? Tungod og alang sa Dios ug tungod og alang sa atong kalag nga gusto tang maluwas. Inong papilit gid natong pasayloon sa kinasing-kasing gayud. Mo inong pang ato gyud mo bitang mag-agulo ang kanakan sa Dios. Kay kini mga pulunga dili sayon, no? Dili gid kini sayon, no? Labi nag wala kay sala nya butang-butangan ka. Mo na mag-agulo gyud. Nya, unsay giingon di? Pero kay kana sila magbutang-butang mo manubag ra magyapon sila sa Ginoo anak. Mo nang ikaw ang nakasabot. Muhatag kag pasaylo. Bisan kung wala ka nakasala. No? Gibutang-butangan ka. Tanan matang sa pagkadautan, gihimo kang dautan sa ilang pananaw. Pero sige lang. Kay manumbag man sila sa Ginoo ni anak. Ikaw ug ang Dios rin hibalo ni ini. Amen. So, mag-agulo gyud. Nga muhatag ko pasaylo. Wa man ko nagsa. Pasaylo ah. Mga gyapon tag pasaylo. No? Kay magtan-aw man tas tong kalag. Pasaylo ako Ginoo. Ug ako siyang pasayloon Ginoo. Nakasala na ako. Bisan pag naamang mga arugante no. Namingon bisan pag pila ka tuig. Bungol ta. Pero gilimbungan siya sa yawa ni anak no. Kita ang nahibalo sa pulong sa Dios gilimbungan siya sa yawa ni anak. Mga mindset ba? Mga dili maayo. Ngano man. Ikaw gusto ka malangit. Ayaw jud pag inanag mindset. Bisan pa pila ka tuig bungol. Ayaw jud. Ano man. Ato bang gyapon tas Ginoo ni anak. Ni sige ingon. Atong pasayloon silang nakasala nato. Kay maingon nga kay kun dili ta makapasaylo sa nakasala nato, di po ta pasayloon sa Ginoo sa atong mga sala nato niya. Dili ta mo tutok gyud sala sa mga tao. Kay manubag ra man pud siya anak. Nya kay balo man ang Ginoo kaysa di adto kita dangoy-ngoy si Ginoo. Dangoy-ngoy ra kita sa Ginoo. Wa gitay kusmod ni ini. Kuan ra ni no, ma-achieve lang ni siya no kung ikaw hamtong na diha sa pagpangalagad sa Dios. Bisag unsa ang panimong rason, dili na mamati. Bisag unsa ang panimong rason, dili na mamati. Wala kinahanglan pa nga daghan pag rason. Ang importante nga imo siyang ipasaylo. God bless you. God bless you. Kasi wa ta nakasala. God bless you. Manubag ra pud kas Ginoo ni anak. So ang ano din application mga pangutana. Sa 7 ka klase sa nga pag-ampo, pila ang wala pa nimo nabuhat? Nakahatag ka ba kada adlaw o panahon sa pagdaig o pagsimba sa Dios? Number 3. Nakahatag ka ba og mga pag-ampo sa uban? Kinsa man ang imong ginaampo? So kinahanglan jud no mag-ampo kita para sa uban. Unsay imong gipangayo nga hangtod karon wala pa natubag ngano kaha? Unsa sa mga babag sa tubag sa mga pag-ampo ang anaa pa kanimo? Mapasaylo ba kita kung dili kita mo pasaylo sa uban?
So dili kita mapasaylo sa Ginoo kun dili ta mo pasaylo sa uban. Sakto ba ang pagampo nga walay uban nga pagpasalamat? So magampo kita, mapasalamat kita. Lord, salamat Ginoo sa katubagan niini. No? Salamat Ginoo sa katubagan niini. So arita sa lesson 3, series no, lesson 3. So lesson 3 rin taman. Gitaw siya ingon maturity. So mao na ni siya. Unsaon pagpalambo sa imong mga pagampo? Kadlawon pagani mibangon na si Jesus og milakaw, migawas siya sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw og nagampo didto. No, Mark 1 chapter verse 35. Ang atong espirituhan nga pag-uswag nagdepende sa atong pagtubo sa mga pagampo. Ang mainampuon nga Kristohanon kanunay nagatubo sa mga butang sa Dios. Maghisgot kita karon og 7 ka mga butang nga makapalambo sa atong pagkighinabi sa atong amahan. No? Okay, anita, number 1. Unaha ang Dios, una ang uban. Okay. So, inigbangon. Number 1, unaha ang Dios, una ang uban. So, bangon pa ka, ang Ginoo. Number 2, takna sa pagampo. So, pagampo sa kadlawon, aris mga alas 3, alas 4, no? Or nasa mga alas 5. So, kuha na kayo na. Udto na ba? Gidugayon sa pagampo. O, number 4, disiplina sa unod sa lawas. Katugon pa kayo, pero bangon jud. Number 5, lugar sa pagampo. 6, papuno sa pulong sa Dios. Number 7, pagkumitar sa pagkamainampuon. So, kumitado, kinahanglan kumitado kas paginampuon. Okay, anita, isa-isa ko na to. Unsaon pagpalambo sa imong mga pagampo? Okay, atong basahon. Number 1, unaha ang Dios, una ang uban. So, ining mata pa lang sa buntag, ampo na yun. Si Ginoong Hesus nakighinabi una sa iyang amahan, usa buhat sa ubang mga butang. Mark 1 verse 35-39. Siya ang atong ehemplo. Daghan kaayo kitag buhaton kada adlaw, pero ang pinakauna nato nga tulumanon mao ang pagpangita sa naong sa atong amahan sa langit. Kinahanglan ang Dios maoy anaa sa atong mga panghuna-huna, pagmata nato sa buntag ug dili ang atong pamilya, trabaho ug uban pa. Siya ang atong kaistorya. Una kita nakatulog ni anang gabii ug siya usab ang una natong maistorya sa pagmata nato sa buntag. Ang pagpalalom ug maintenance sa atong relasyon sa Dios maoy una natong gipakabili labaw sa tanan. No, nabuhat na ba din mo? Very good. Good job. Number 2, takna sa pagampo. Si Ginoong Hesus kadlawon pa nagampo na. Mark 1 verse 35. Makaampo kita sa bisan unsang oras, pero maayo gyud nga muhatag kita og panahon sayo sa buntag. Si Haring David nagapangita sa Dios matag buntag. Psalms 5 verse 3. 59 verse 16. Psalms 88 verse 13. Mao usab si propeta Isaiah ginapukaw sa Dios matag buntag o ginapakig istoryahan. Isaiah 50 verse 4. Hinuon dili lang kita sobra sa istrikto niini nga bahin, pero ang punto nga aduna kitay sakto nga panahon nga atong igahin sa mga pagampo. Buntag ba kana udto og gabi? Si Daniel gani nagaampo katulo sa usa ka adlaw. Daniel 6 verse 10. Importante usab nga imong matakda ang oras o takna sa imong pagsugod og ampo. Alas 4 ba sa buntag, alas 5, alas 6. Sa unsang oras sa panahon nila ni Pedro ug ni Juan? Alas 3 sa hapon sa ilang panahon sa pagampo nga hinugpong nila ni Pedro ug ni Juan. Alas 3 sa hapon. Buhat 3 verse 1.
parte kini aron atong pusar ang pagdisiplina sa kaugalingon ni anang orasa. Maampo gayud kita. So ana no, so naadyo kay oras. Gidugayon sa pagampo, kinahanglan imo sang matakda ang gidugayon sa imong paghatag og panahon sa pagampo. Og dili lang ang oras sa imong pagsugod, kinahanglan aduna kitay tumong og pagplano sa atong pagampo. Pila ka minuto o oras ba ang atong ihatag sa pagkinabuhi, pakighinabi sa Dios matag adlaw. Sa panahon nga nagampo si Ginoong Hesus sa Getsemani, iyang giagni ang iyang tulo ka disipulo nga moampo uban kaniya bisag usa lang ka oras. Hallelujah. Mateo 26 verse 40. Niini nga bahin ang usa ka oras nga pagampo hinangyuan pa lang atubangan sa atong Ginoo. No? Siguro dili dayon nimo maabot kana nga gidugayon sa pagampo, pero nindot nga imong tinguhaon nga makahatag kag usa ka oras nga pagampo matag adlaw. Pinakamubo magsugod ka siguro og 15 minutes karon, 20 minutes sunod adlaw, 30 minutes sunod semana, 45 minutes sa ikaduha ka semana, og usa ka oras na sulod na tulo ka semana nga pagdisiplina magsugod ka sa gamay ngadto sa pataas. Moabot ang panahon nga ang duha o tulo ka oras nga pakighinabi sa Dios kulang na kaayo kanimo. Amen. Hallelujah. Disiplina sa unod sa lawas. Ang atong espiritu gusto mo ampo, pero ang atong lawas luya. Mateo 26:41. Kinahanglan atong madaog ang atong unod aron motubo kita sa mga pagampo. Ang atong unod mao ang numero 1 natong kalaban sa pagampo. So ang atong lawas, no? Ang atong lawas may atong kontra, no? Atong lawas atong kontra. Ang espiritu ready na kayo, ang kalag ready na kayo. Ang atong lawas, lawya pa kay ibangon. So paningkamutan. Ang atong espiritu gusto na mangita sa presensya sa Dios, pero ang atong lawas gusto pa matulog, mopahulay, mokaon, motrabaho ug magdula. Sa pagkadaghang panahon ang ginatuman sa mga Kristohanon mao ang unod ug dili ang espiritu nga ginatukmod sa balang espiritu nga moampo. Kinahanglan atong mansuhon ug disiplinahon ang atong mga lawas sama sa gibuhat ni Apostol Pablo. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Ang pagpanton sa atong lawas mulangkob og 6 ngadto sa 8 ka semana. Dili sayon ang pagdisiplina sa kaugalingon, pero mubunga kini og maayo nga batasan. Habit pinugos pa ang imong pagsugod sa pagampo, pero maabot ang panahon nga dili na gahatag na kanimo og dakong kalipay. Maabot ang panahon nga naghahatag na kanimong kalipay. So malipay na tani ini, no? Nalipay na tani ini. So atong i-aplikar, no? So atong i-aplikar. Number 5, lugar sa pagampo. Si Jesus miadto sa gayod sa awaaw nga dapit aron mo ampo. Mark 1:35. Pangita og lugar nga dili ka madisturbo. Kung mahimo kanang dapit diin, dili mabalda ang imong pandungog og pananaw awaaw. Si Daniel didto nagaampo sa iyang alawak. Daniel 6:10. Adunay higayon nga si Pedro didto nagampo sa itaas nga atop sa balay. Buhat 10:9. Kung walay lugar sa imong balay, pangita og dapit sa gawas nga awaaw ug mingaw sama sa gibuhat ni Jesus. Mark 1:35. Papuno sa pulong sa Dios. Adoy kalambigitan ang atong mga pagampo. Number 6, no, papuno sa pulong sa Dios. Adunay kalambigitan ang atong mga pagampo sa atong kahibalo sa pulong sa Dios. Kasagaran ang atong iampo kinutlo o nasubay sa pulong sa Dios nga atong nahibaluan. Psalms 119 verse 147, 149, 164 o 170. Sa magkadaghan ang imong kahibalo sa pulong sa Dios, magkadaghan usab ang imong masulti ngadto sa Ginoo.
Kung gusto ka nga motubo ang imong mga pag-ampo, ipatubo ang imong kahibalo sa pulong sa Dios. So ana no. So gusto ta nga kuan, so basa kita sa pulong sa Ginoo mao ang Biblia. So number 7, pagkumitar sa pagkamainampuon. So kinahanglan kini gyud. Hallelujah. Maningkamot kita niini. Kinahanglan ang pagkumitar sa pagkamainampuon para mutubo ka sa mga pag-ampo. Batasan na nga mainampuon ka sa tanang takna o sa bisan asang lugar. Ang pag-ampo magsugod sa kasing-kasing. Pwede ka makaampo sa walay hunong. 1 Thessalonica 5:17. Makaistorya ka sa Dios bisan asa o makaistorya siya kanimo sa tanang panahon. Bisan asa kita moadto ang Dios nagauban kanato ug pwede kita makighinabi kaniya ang atong tinguhaon nga ang pag-ampo mahimo ng parte kanato, prayer must be lifestyle. So ani na kanang prayer without ceasing, pag-ampo sa walay paghunong. Pwede jud bisan pa magkuso ka, maglaba ka, magaday ka sa Ginoo, mag-awit ka para sa Ginoo. Day ka sa para sa Ginoo. No, kay wala na bukaduhi nga atong baba. So dili kay ang pag-ampo ingon uy lisura pud ana kay magluhod. No. So ang katong klase ng pag-ampo kadlawon, so una makaluhod ka, unsa man makakanta ka. Nya din panahon trabaho og naa sa trabaho na gid ang adlawan. Untag ingon nga ang atong baba wa bukaduhi, no? Nagaday gyapon ta, nagampo gyapon ta sa Ginoo. Magday kita para sa Ginoo. Mag-awit ta para sa Ginoo. Ana no. So sa una di ko kasabutan nang inana. Karon nasabtan na kinahanglan nga ang ato nga pag-ampo or prayer without ceasing, pwede nagabuhat ang imong kamot, ang atong kamot na nagaday kita sa Ginoo o nagpaduyan man ta sa bata inana o nagday gyapon ta sa Ginoo o nangahoy man o nagday gyapon ta sa Ginoo o bisan unsay gibuhat sa tibok adlaw nakaday ka sa Ginoo ana no. So manay ta sa prayer without ceasing, kanang wa kay laing hong gihuna-huna ba ang kahimayaan sa Ginoo, ang malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi nga gitawag sa ingon ba nga makabuhat tas kabubuton sa Dios nga awit, mag-awit ta, no? Wa man tayong bukaduhi atong baba, so mag-awit ta. Mag-awit ta para sa Ginoo. Manang ambot ta o speaking in tongues o ana no o daig sa Ginoo. Ana ba awit para sa Ginoo, awit. So manay tawag sa prayer without ceasing. So pag-ampo sa walay paghunong. So God bless.